Pwede ba nga ang mga rekstra mamaligya og raffle ticket sud sa eskwelahan? Uso kayo ni sa mga eskwelahan. Ang tubag dili, base sa Republic Act number 5546 nga napasar niadto pang Hunyo 21, 1969. Ningon ang balaod, bisan pag voluntary, bisan pag gamiton sa bisan unsang project, ang tanan nga mga public, private, colleges o universities, buti pasabot, mapribado o publikong tunghaan, gidid-an nga mamaligya og raffle ticket. Kabahin sa gidid-an nga mamaligya og raffle ticket ngadto sa mga estudyante, mao ang nagduma sa eskwelahan. Kabahin niini ang principal. Kabahin niini ang Parents Teachers Association o PTA. O lapason kini ang pagkamaligya og raffle ticket sud sa eskwelahan. Ang silot usa ka libo ka pisos ngadto sa 2,000 pesos nga fine or priso nga usa ka buwan.